Sa gipahigayong pagiginabi ngadto sa Traffic Division sa Ingog City Police Office ning Dakbayan, pinagi ni Police Staff Sergeant Joey Austria, gikumpirma niini ang ginadili ngadto sa mga pribadong mga sakyanan, motorila, tricycad, motorized sikad ug mga balabal ang pagsulot o pagparking bahinoon sulod og palibot sa Integrated Public Terminals. Sigon kang Police Staff Sergeant Austria, pinasubay kini sa Section 23, number 2011-220. Tinuod din ang kabayan, atay ordinansa da kabayan diya sa terminal nga ang Section 115, no entry and parking area unauthorized vehicle. Correct. Oh. So all motorcycle, tricycle, motorized habal-habal and private owner of motorcycle are not allowed to enter a park of inside the premises of integrated public market. Dugang pa ni Austria nga sila makikoordinar sa buhatan sa City Economic Enterprise Department aron nga mabalik sa pagpahimutang sa mga signages sulod og palibot sa terminal nga kaninang napahimutang aron nga magsilbi kini nga pahinumdom sa tanang mga hingtungdan, mga drivers og operators ning Dakbayan. Oh, bawal gyud. Bawal. Dire? Bawal. Pa mo passing dire sa tuang nga bus terminal. Oh, bawal. Bawal. So kabalo ka na nga ordinansa. Kabalo. So pila naka sir ka dugay na ka nakabalo nga bawal sudlan na dira, bawal nga mo passing dire sa terminal. Dugay na. Dugay na. Dugay sa sulod. Nanawagan usab si Police Staff Sergeant Joey Austria ngadto sa pipila ka mga driver sa sidecar nga mosunod sa mga balaod trapiko sa syudad. Matod pa ni Austria nga dunay pipila ka mga drivers ang mopahigayon sa pagparking ngadto na sa dili otorisadong mga dapit sulod sa sentrong bahin ning Dakbayan. Sa ngalan sa may DTX Coffee Mix, DTX 500, Juan Calamansi Powder o sa D3 Bio na may antiviral antibacterial kontra pertussis. Kini si K5, Luis Ruiz sa 90.5 Energy FM.